Assalamualaikum. Salamat tayo ni. Sana sa tagulang eh. Ano? Nariam. Susuan na kayo ni. Bupiyam yan lang kagawin na. Tawag mo. Tatanong sa mga dunga. Matangan na itawaro ni. Matangan na itawaro ni susuan na kayo ni. Mawid ka pa sa Margas, Baldi. Tunay ni, tunay problema nga. Dia si iba ni ang iba. Pinabo, piya kawawagi, mata. Ala, wabol. Diuntun ka sa walay. Mata nga, diuntun ka. Ini yung mga pagay sa gusto. Yabi dia sa Margas oh. Diuntun ka, wala. Ano maragasan? Ginanak mo na sa bus. Betul na rin. Ito na rin busura ini. Busur, kaya pikir ba din na napiya kawawa na nawida ka no. Dia wala kang betul. Nawida ka na eh. Dai pa dia ka. Nado ka tao pa na. Ala, oh, niyang wawak sa. Terus kan lo. Ayo, sa daw. Order pa siya ini. Di ko yung mga naros lagi. Narin, makapod ka rin eh. Kawawa. Betul. Allah, wakbun. Kasi manaritaaro ni ay manarimaraginer ka na. Pagka building cost kasi na niyang wakap sa padiga sa mga pangit. Nabagin na, mga padagan na yung mga pangit. Mga padagan. Baka nga doon napakataros ka. Iwan yan sila. Ay, napan na Di man na rin makakailangan nirpa pero hindi kailangan ng gariyawan. Kaso, di natin yun na. Dia pun. Hindi. Sige na, kapay na mapabalik na siya kaya. Kapay na mapabalik siya kaya. Wah. Tingnan yung mga... Yang wakap sa padiga. Usar ka pa nag-ibald eh. Doon na lang po eh. Ha? Doon niya. Kapag mana ini nakaboy. Wah. Ngom. Patuloy pa na kaya. Ala! Ate ko si mana na, di kailangan nirpan. Wala, pusang ako doon lagi. Yung ikuha nga na kaya kaya may kita di magalibulibot. Kapo kita mapagkasuran. Yung map na ini sa gusto ko rin te. Kaya lap kibidyon siya. Dinabo pa na kinabo. Panabo. Nakakapeditan nun pa ka nun. Kapeditan nun pa ka nun. Di siya no. Kano ko niya. Ana, di ka pinasaya po nun. Tanay niya. Kaya binasapin di ka pinapanan. Tanay yung mga... Taros kano kaya, taros kano dun. Sige, kuwan. Oh, kasamasya ka sa wala ngayon niyo. Labo, nakakuwan. Tanay niya mga suswa. May pagari ah. Mata. Ibta doon na airpan niya. Parinig kami ng bulbo ko ah. Sige, Mudi. Antayan na din? Mudi ah. Pati kay Mudi. Magari ay, magari. Magari sama. Magari sama. Tanay dua. Nari mga kayo ginagduwa to na tipagpar na sirap na kayo pagpar na. Alay na budo. Alay na budo. Sige na, bataw sige ya. Pamula na bugo na. Napiakaw ka siya ka. Ay, sudin na ni pamu. Mapekores siya ka. Mapekores. Malay ko lang. Kapay kang galibuhan siya kaya. Bapera. Biara sa rasa siya kaya. Biara say. Oh, siya. Tunap na lang ka lo kaya riya. Lagi na kakadipuguran eh. Ay problema na may tagang kwarta. Pwede lang ano. Eh saka man na aragander ka. Namiya gawa ba ka rin? Miya mga sa pagdaga mga budo. Nabagay na mga bunta labid na nabudo. Nabudo na mga budo. Kanabudo na mga budo na. Bunta na mga budo. Sige lang, kalta na yun. Kalta na yun. Kaya budo. Kaya budo yung butan. Lagi na mabubulat ko. Mabubulat ko. Hindi di pa maraningan ng mga pagdaga nila. Nyama ka na rin eh. Uy, may mga bunta labid na yung mga Pili ako na yung mga pagari ah. Dengar gas? Dengar ka? Si Mudi. Sige. Si Mudi. Budi. Mudi ya Budi. Apply yung sa buta. Oh, mau. Saya kaya na kaya pangalan gini na bunggul lah. Bunggul lah saya kaya lah. Dun pa sosok yang may alam sila. Kaya mo bumili siya yun. Saya kaya na minilubod na bud niya ka na puta. Oh. Madal kalau yan eh. Tanong nga guys, di siya yun. Kabo budalan na natal. Mataw charo siya gani. Oh, wah, mataw saya kaya di bun pa ka na. Dalawa ko na rin. Ha?
Enggak. Budi na. Besar. Selatan. Iba tuh sugu-sugu tas yang enak dinitanin mana? Wai. Oh, kapa sinti nga man jaga dinin kene. Niya foto lagi umur pa. Nah, sama mana men. Nah, pripot ya, mataw saya mana? Ana ay sini ana sin sign ako lagi. Tingnan siya. Di masih na buta. Jadi pepa bedeng musta. Gegenek ka no gegenek. Apa ka buda na gegenek ka do. Ya udah na buda dito. Jadi kapi lagi apa namanya kay siko. No ano tayo? Yang awi di Arab sa talam. Kano kuno na margas foto. Original. Nah begini original lah. Gigi margas na rumaranta gue kayak ko. Tawaro ni. Patay. Totoo sana yung margas ah. Totoo sa. Ito na rin miya swawala. Ataw na rin yung mga loksan. Diba tao? Sige, nakatanong siya na. Sige na, miyalok siya din. Dialog siya kaya. Dialog siya kaya. Sige, kibata ko lang siya. Magarin na. Analog siya kaya. Sige na, do. Lagi gila mga buta lang mga kalalaga na. Sudin na mga Pwede na karata-rata. tara. Bundan ko na marate, bundan. Hindi na mga karata niya na. Oo. Eh, sige na. Hapsi butara siya kaya. Di pa kanod. May pakalong ah. Di din ka. Ito i-translate man Ikaw na niya. kaya. Oo. Lang. Sabot niya. Apa yung mga Buda na kasari ganyaran? Kasari ganyaran. Ataw na rin mamuno. Pawasa kayo sa manok. Lang ah. Sabi nga, bantik na ito mga uma. Mga gawin. Dulu kakek kena sama anu makan. Nu ada di kuang dulu kan. At tiga-tiga sira na doon. Tiga sa. Ano rin niyo ka na oh? Ano pa nabi demi? Mana? Nabi demi mana? Naig ang kubali. Dan dan lagi ni mana? Kapag kaya sigan nilo na manok ka na naman tapos daw. Hindi na pa kali. Kaya pipian lagi. Hindi na pa kali. Nabulay pa. Okay po. Baik. Manto na Derong na esen sip juga ko na perhatian yan. Ya butin na na. Ito na Leo na karo udah ngawasan sa Leo nga tagu ano. Maminta no siya. Ito to yung kwarto. Daw. Ay, ang mga ligtan nga ba tano Matalog to no. mamatol. Ka ada Putang ina mo, ginagawa mo. Dia arrange pero nga na arrange yan. Yung mga arrange yan eh. Gusto mga ulo na nataw nila. Lagi na siya. Gembun siya ini. Dahil buna budo. katanya bendoro na yan. Bendoro na. Paturog siya mo na. Naro paturog lagi. Dengar. Dan Dengar ni? si Budi. Budi. Naro na Budi paturog paturog.
Ala, oh. Karo pa. Batur ko. Ay dapat ka betul pematur. Sarami awan na.